magandang pagkaw. Ah. Kapihan sa amin kapihan. Kato permit nagdidiyan. Kapihan daw, kapihan daw, wala ko dyan o. Nangangahoy kami kato na tatay. Video mo mga o. Nangangahoy kami kato na tatay. Nasa buwan dyan. Yung laboy-laboy pa dyan mga nag-iibig. May video ako doon. Sinabi ka motorcade ka ginimot ha. Juray na ayaw. Juray sa kapatuliran.